Ang maayong balita mahitungod kang Hesukristo sumala sa gisugilon ni Mateo. Ang kagikanan ni Hesukristo. 1. Ang basahon sa kagikanan ni Hesukristo nga anak ni David, nga anak ni Abraham. 2. Si Abraham mao ang amahan ni Isaac, ug si Isaac ang amahan ni Jacob, ug si Jacob ang amahan nila ni Joda, ug ang iyang mga igsoong lalaki. 3. Ug si Joda ang amahan nila ni Fares, ug ni Zara, nga gianak ni Tamar, ug si Fares ang amahan ni Esrom, ug si Esrom ang amahan ni Ram. 4. Ug si Ram ang amahan ni Aminadab, ug si Aminadab ang amahan ni Naason, ug si Naason ang amahan ni Salmon. 5. Ug si Salmon ang amahan ni Boaz, nga gianak ni Rakab, ug si Boaz ang amahan ni Obed, nga gianak ni Ruth, ug si Obed ang amahan ni Jesse. 6. Ug si Jesse ang amahan ni David nga hari. Ug si David mao ang amahan ni Salomon, nga gianak sa asawa kanhi ni Urias. 7. Ug si Salomon ang amahan ni Reboam, ug si Reboam ang amahan ni Abias, ug si Abias ang amahan ni Asa. 8. Ug si Asa ang amahan ni Josaphat, ug si Josaphat ang amahan ni Joram, ug si Joram ang amahan ni Oseas. 9. Ug si Oseas ang amahan ni Joatam, ug si Joatam ang amahan ni Akaz, ug si Akaz ang amahan ni Ezekias. 10. Ug si Ezekias ang amahan ni Manases, ug si Manases ang amahan ni Amos, ug si Amos ang amahan ni Josias. 11. Ug si Hosias ang amahan nila Jeconias, ang iyang mga igsoong lalaki sa panahon sa paglalin kanila ngadto sa Babylonia. 12. Ug tapos sa paglalin kanila ngadto sa Babylonia, si Jeconias mao ang amahan ni Salatiel, ug si Salatiel ang amahan ni Zorobabel. 13. Ug si Zorobabel ang amahan ni Abiod, ug si Abiod ang amahan ni Eliakim, ug si Eliakim ang amahan ni Azor. 14. Ug si Azor ang amahan ni Sadok, ug si Sadok ang amahan ni Akim, ug si Akim ang amahan ni Eliud. 15. Ug si Eliud ang amahan ni Eleazar, ug si Eleazar ang amahan ni Matan, ug si Matan ang amahan ni Jacob. 16. Ug si Jacob ang amahan ni Jose, nga bana ni Maria, nga mao ang nanganak kang Hesus, nga ginatawag og Kristo. 17. Ug sa busa ang tanang kaliwatan sukad kang Abraham hangtod kang David napulog 4 ka kaliwatan, ug sukad kang David hangtod sa paglalin kanila ngadto sa Babylonia napulog 4 ka kaliwatan, ug sukad sa paglalin kanila ngadto sa Babylonia hangtod kang Kristo napulog 4 ka kaliwatan. Ang pag-anak kang Hesukristo. 18. Ug ang pag-anak kang Hesukristo
nahitabo sa ingon niini nga kaagi. Sa diha nga ang iyang inahan nga si Maria kasulunon pa kang Jose. Sa wala pa sila mag-usa, siya hingkaplagan nga nagsamkon pinaagi sa Espiritu Santo. 19. Og si Jose nga iyang bana sanglitaw man siyang matarong ug dili buot magpakaulaw kaniya, nakahuna-huna sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. 20. Apan sa nagpalandong siya sa pagbuhat niini, tan-awa, usa ka manulunda sa Ginoo mitungha kaniya pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, anak ni David, ayaw pagpanuko sa pagpangasawa kang Maria, kay kanang iyang gisamkon gikan sa Espiritu Santo. 21. O gianak niya ang usa ka bata nga lalaki ug siya imong paganganlan si Jesus, kay siya mao ang magaluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. 22. Kining tanan nahitabo tuman sa gisulti sa Ginoo pinaagi sa propeta nga nag-ingon. 23. Tan-awa, usa ka birhen magasamkon ug magaanak sa usa ka bata nga lalaki, ug ang iyang ngalan pagatawgon Emmanuel, nga ang kahulugan mao kini, ang Dios uban kanato. 24. Ug sa pagbangon ni Jose gikan sa pagkatulog, nagbuhat siya sumala sa gisugo kaniya sa manulunda sa Ginoo. Nangasawa siya kaniya. 25. Apan wala siya makigduol kaniya hangtod gianak niya ang usa ka bata nga lalaki nga iyang ginganlan si Jesus.